Salmo 115 bersikulo 1. Ikaw lamang o Ginoo, ikaw lamang og dili kami ang angayang pasidunggan. Tungod sa imong gugma nga walay paglubad og sa imong pagkamatinud-anon. Isuon sa atong pagkinabuhi nining kalibutana, ang Dios lamang ang angayan natong pasidunggan. Siya lamang ang angayan natong pasalamatan. Dunay panahon sa atong kinabuhi nga ang panalangin nga atong na-receive pinaagi diha sa atong isig katao. Apan igsuon ang atong pasidunggan ug atong pinakamain nga pasalamatan mao gayud ang Ginoo. Mao gayud ang atong pasidunggan tungod kay siya ang tag-iyas tanang butang nga iyang gihatag. Ug atong hinumduman igsuon nga ang atong gugma sa atong isig katao naay panahon nga mausab, naay panahon nga dili na same sa iyang gugma nga iyang gipakita alang kanato. Apan ang gugma sa Ginoo igsuon wala gayoy paglubad. Maong igsuon sa kanunay ato gayong pasidunggan ang Ginoo. Ug ato siyang pasalamatan sa iyang gugma nga walay paglubad ug sa iyang pagkamatinud-anon sa atong kinabuhi. Tungod kay kining tanan dili mabuhat sa tao, apan mabuhat kini sa Ginoo. Amen. God bless sa tanan.